Ang pag deklarar nga ang usa ka tawo, tawgo nato og hero. Hero ba? Kanang champion. Gakinahanglan og mga requirements. Unang requirement, kinahanglan nag-antos ug namatay siya nga nag-alagad gyud sa atong nasod, dili nag-alagad sa iyang kaugalingon. Ikaduha, matinud-anon siya nga Filipino, dili kaabin sa mga langyaw nga buot moilog sa atong nasod. Nya ikatulo, nag-antos siya tungod sa iyang gugma sa atong nasod. Mao na kanang atong pambansang awit, ang ending ana, unsa ganito na? Ang mamatay ng dahil sa iyo. Gilingi ay mong tupad ing na Filipino kang tinuod. Ing na ba? Pilipino ka nga tinuod. Kay karon ra ba kining atong colonial mentality, daghang mga Filipinos nga nagbudhi sa atong nasod. Ang ilang hunahuna, mo abroad kay ang makahatag kuno natog kaayuhan mao gyud ang abroad. Atong mga ginikanan dili na motudlo sa vernacular, sa atong national language or sa mga main language, labi na gyud Tagalog, Cebuano, Bicolano, kanang mga dagko nga mga language ba, di na itudlo kay English gyud, English gyud. Unsa kuan pa ta? Naa pa tay nationalistic love or concern, kanang gitawag natog patriotic? Tanawa ang mga nasod nga malambuon sama anang Japan, China, sa pelain, Spain, Amerika, European countries, Germany, France. Tanawa ra gud na sila. Gibuild gid nilag maayo ang ilang dialect. Di gid na sila mo compromise. Ah, atog Japan pag in English dito, atog China pag in English, di ba ingnon ka, No English"? Kabuang kag tuon sa ilang language. Pero kita dinhi, ah, proud kayo bata, di pa ka maumulakaw, kamauna mo in English, tudluan pag maayo. Nya, napakay gugmas nasod. Nagani graduate og college, magmisa kog patay, moingon ko, "Ikay basa ni day." Unsa man English, Cebuano, Cebuano. I cannot read Cebuano." Ah, pakod ano nang naong nimo noon. Ang atong istorya Cebuano, nya di ka kamo mobasag Cebuano. Hilas kay ba? Kay ngano man dili na ta faithful sa atong nasod. O kana lang kamo mga babae, siging pablan-blan ang inyong buhok. Mao ba kunay colors buhok sa mga Pilipina? Ha? Nganong sundon man ani mo mga foreign na colors buhok na mga Western? Tungod kay na igo na ka, na conquered na ang imong nationalistic heart, imong patriotic heart. Mao na doon natay mga heroes nga gi-declare. Sa atong simbahan, ang atong mga heroes mao ang atong mga santos. Pareha gyapon ang requirement. Ang requirement, nag-antos og nagpakamatay para sa atong pagtuo. Nya unsa may atong pagtuo? Naa na sa atong credo nga mosunod kita sa gisultis Ginoo, bahala nagpatyon, bahala nagmagantos. Kay unsa may gisultis Ginoo? "Love one another as I love you. Love your neighbor as yourself." Gilingi ay mong tupad. Ing na, "Do you love me as yourself?" Ing na kuno. Sige ba? Ah, mga naong ay. Mao na nga ginganlan ni Kristo tigpakaaron ingnon ang mga Parisiyo o kadto mga magtutudlo sa balaod, mga lawyers sa iyang panahon, Because they love themselves more than others. They love money more than the temple of God. They love their authority more than the people deserve. Nga matod pa ni Jesus, magsige mo convert og mga tao, unya inig-abot na diri mamimbro na ninyo, inyong himuon nga mas maimpirno pa kay kaninyo. Ana. Di karon sa atong simbahan, kumusta maming mga pare? Unsa man mi? Pareha ba mi sa mga Pariseo nga nagpakaaron ingnon lang nga naa sa templo nya nangwarta di ay? Mao ba nay amo? Kung maingon ana nami, sultihi mi. Sultihi kamong mga parishioners. Kay mga Pariseo biyasan mo batasan usahay, sigig simba-simba nya libakon hastang pare. Ana, mga tigpakaron ingnon ba? Magsige tag ingon, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit." Unya nagtuman di kas imong gusto, siging puyo-puyo, siging premarital sex, siging pangurakot, siging palaygit, siging kabit-kabit. Nya magsigig ingon, "Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit." Mga tigpakaron ingnon, kontra ginas Ginoo ang tigpakaron ingnon. Mao na ang importante di ay unsay atong gipanumpa sa Ginoo, unsay atong gipanumpa sa atong nasod, pakamatya na nato. Mao nay gitawag og hero. And kitang tanan nga mga Filipino citizens dinhi og sa abroad, we are called to be heroes. Kita sang tanang Kristiyanos, bisag unsa patag sikta, di na lang ta maglalis anang atong sikta. Kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo, nagtuo ni Kristo, we are called to be heroes of our faith. Di na kinahanglang maglalis pa ta. Di na kinahanglang magsige patag ingon kinsay tinuod nga simbahan nga tinukod ni Kristo, to the point ka magsininghagay na ta, magsige na ta og away tungod lang anang mga historical, biblical, philosophical nga mga basihanan. Ang tinuod nga basihanan, ang atong pagbuhat sa sugo ni Kristo, labi na ng paghigugma sa atong isigkatao sama sa atong kaugalingon, ang pag-alagad sa labing ubos, kanang gitawag og the least, the last, and the lost people. Ada. Hilom lagi mo diya. Mao bitaw kining nahitabo ron sa Davao, ang atong mga kapulisan, doon na sila'y panumpa nga ilang dipinsahan ang atong nasod, to serve and to protect the citizens of the Philippines. Og nag-training na sila, naggamit na sila armas, nag-training na sila, physical training, to defend and to protect our people, the Filipinos. Mao na nga kung dunay kriminal, ila ginang gukuron kay kanang kriminal makadaot na sa atong mga civilians, sa mga helpless people, katong mga way armas nga mga tao. Ang kriminal nga nagdag armas, mupatay na ni bisan kinsa, gadag granada sama ng ato mga terorista, sama ng ato mga NPA nga magdag armas niya, paskinan lang kag kaduha, katulo, human putol na imong liog, buak ng imong o. Ingon ana ilang style. Mao nang makigkontra gyud ang atong gobyerno ni ana kay mupatay nag mga civilians nga way mga kusog nga ika sangka sa imong armas, kay ang mga civilians, ang ato mga ordinary citizens, mao nay purpose nganong nagtraining tag mga military, mga policemen, aron nga tabangan ning mga tao nga nanginabuhi nga tinarong. Sa nahitabo dito sa Davao, ang mga civilians nga sakop sa Kingdom of Jesus Christ nga ilang community ni Quiboloy, mga way armas, way mga bisan na lang ganig kutsilyo nga giatubang nila. Unsay gibuhat sa mga pulis? Giguba kuno, naa man na sa footage sa social media, giguba dito sa luyo, gibungkag, unya giatake sila kalit kaayo, nagdag mga armas, gipasiritan og teargas ang pipila, pangpusasan tong murag ni aksyog sokol. Daghan ang na kuyapan, daghan ang giatake sa kasing-kasing, duna pay namatay nga mga civilians nga tungod sa heart attack. Ug naay mga bata karon, mga tiguang nga na-trauma nga makakita lag uniforme sa pulis, magkurog-kurog na, traumatic experiences. Kay ila man ang mga Pinoy-anan diha, gipangbungkag ang kaning pultahan, ug makita nato sa footage nga ila dayong gialihan pagsud na nila, mura bag kaning giingon ni Kristo ba nga wa nay makasulod, giyawihan, way makagawas, way makasulod. Bisan pa ang ambulance nga gipadala sa mayor sa Davao, dili pasudlon nga mo rescue unta sa mga gipang-atake didto sa sulod. Di pasudlon sa mga pulis. Kinsay ilang gipangita? Unsa to? Pastor Quiboloy o upat man tingali to ka mga akusado. Accused pa na, di pa na kriminal. Accused doing sexual abuse o unsa pa to? Human trafficking ba to? Ang kaso. Pero ang ilang abuse to criminals nga nangamatay na gani, wa man kapatay si Quiboloy, wa may gibutang nga nakapatay siya. Pero sila nakapatay nag mga civilians tungod sa ilang pangatake, nakatruma na kay kanang sexual abuse makahatag man nag trauma. Sila nakahatag na rog traumatic experiences to many sa mga bata o mga tao didto. Unsa man na siya? Collateral damage, gitawag nag irresponsible handling of power. Ang mga pulis irresponsible kay sa ilang pagpangita sa kunuhay kriminal, giapil manilag harass ang mga tao nga way labot. Ingka membro man na niya, pader. Membro lagi. Pero tungod ba lang kay membro, apil na sa imong pag-harass nga wa man gani ka kahibaw diha og naa ba diha ang imong gipangita. Gi-question sa lawyer kay ang giserve nga warrant, ang lugar sa gipangita Pasig. Unya tuwa siya didto ni serve. Naay gamayng word nga "elsewhere", gi-explain sa tos lawyer, dili namang maminaw ang leader sa pulis kay ang iyang understanding sa "elsewhere" mao to. Iyang understanding sa lawyer di to mao. Kinsa mo reason doon, ang pulis o ang lawyer? Ambot lang. Kinsay makamaong mo interpret og balaod? Unya, pag human nilag take over, naa gyapon nas footage na nagbarikada sila didto, ang uban naglingkod-lingkod sa daplin, ang uban ang higda, ang uban nagsigarilyo ang mga pulis. Basta lang mura sila nagguardia, they took over the whole area. Mao ba nay arrest warrant? Is that the way to serve arrest warrant? Wa sa ko kibaw kay di man ko lawyer. Pero kanang pag-take over nimo sa private domain, dako kay nang violation without the legal papers nga imo na nang giangkon. Ato man nang papahawaon ang mga squatters, hasta ganing squatters og iya na nang giangkon for how many years, mosukol pa man gani kay naay balaod ana, private domain. Di ba? Kana ba hinuong gidevelop nga private domain nya, gideclare pa gyud nga ilang place of worship and residences, imong i-took over nya, imong bawalan ang tanang tao nga mogawas og mosud nga naa diha gapuyo? Who are you to do that? Mao nay akong giingon, mga tigpakaaron ingnon, mihural sila nga ilang protektahan og depensahan ang atong mga Filipino people, ila na noong gi-oppressed o gi-harass. Ang rason, naminaw ko gabi sa live nila, niingon ang mga pulis, "Nagtuman lang mi sa sugo sa among labaw." Kinsa may inyong labaw? Kinsa may nagsugo? Ah, gatudtod na. Si Jose Rizal, panahon niya, og si Andres Bonifacio, usa na sa atong mga highlighted hero sa Philippines. Ang authority atong panahon na mga katsila. Katsila. Gisugo sila og usa ka butang nga di sila kagusto kay against sa ilang konsensya, kay makadaot sa ilang mga kaigsuonan nga mga Pilipinos. Gisupak nila ang authority, mao tong gipatay sila. Kanindot unta sa ato mga kapulisan, inig-ingon nga mao ni buhata nya, moingon sila, "Di ko mobuhat ana, sir, kay maamong ang mga civilians, maamong ang akong giprotektahan, ang akong gihuralan." nga akong protektahan o akong i-safety maamong kung maoning paagiha ang inyong isugo nako. Nya mingon sa taktakon kas trabaho, mas may pag imo kong taktakon, sir, kaysa imo kong suguon aning makaamong sa akong mga giprotektahan. Pananglitan pulis ka, nya naa kay mga igsuon, naa kay mga anak, suguon kas imong general, pamatyan ang imong mga anak o kanang imong mga igsuon kay gidudahan na nako nga mga adik, ikay patay ana. Ikaw nga igsuon, ikaw nga amahan o kahainahan, mupatay ka? Hoy. Moingon jud ka, "Taktakan na lang ko, sir." Kay blood is thicker than water. Atong blood kining mga Filipinos, mga pulis, mga executive, judiciary, ug unsa pa nang ato mga branches diha sa gobyerno nga gipangpili mo panahon sa eleksyon. Huna-hunaa in town nga dili mo mahimong mga hypocrites. Kami sang mga pari ni hural sad mi nga mo witness sa pagpalambo sa pagtuo, pari, deacon, pari, obispo, kardinal, Santo Papa, maningkamot sad ta nga dili ta mahimong tigpakaaron ingnon. Si San Pablo porting daig sa mga taga Tesalonika kay nag-antos sila og nagpakamatay para pagpalambo sa pagtuo nga ilang gidawat. Diri sad sa atong tubag sa Salmo, isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Kinsang buhat atong isangyaw ug atong saksihan? Ang buhat sa Ginoo, ang buhat sa gugma, ang buhat sa pag-alagad, ang buhat sa pag-ampo. Hinaot unta ang ato sang mga public servants nga dunay mandato, mandate to serve and to protect the Filipino people here and abroad. Inyo sad untang pakamatyan ang inyong paghural, dili kay mupatay mo sa inyong kapwa Filipinos nga mga helpless, mga kana ganing inosente og mga malinawong nagpuyo, inyong patyon tungod lang kay nangita mo usa ka kriminal kuno nga inyong gipangita. It is very shameful, makauuaw nga buhat. Di mo kamaong muhatag og strategy nga makabuhat ta ani nga dili maamong ang atong isigkatawo. Matod pa sa lawyer nga akong nahibaw-an, kanang obstruction of justice, labi na gyud naa sa dako nga building or residence, imo ra nang ma-impose basta nakakita jud kang ang kriminal nisod anang maong building. Ikaw ba, policeman, gagukod ka or gisurveillance nimo, klaro gyud at this time in this place naa diha ang kriminal, certain gyud kay ka nya imo dayon siyang i-arrest, nya naay nibabag nga tao, naay nibabag nga mga tao, kana mao na sila gitawag og obstructions of justice. Pwede na nimo silang iharas aron makuha ang kriminal kay sila ni connive man sa kriminal. Pero wa kay kasiguruhan nga naa diha, dili nimo makita nga naa diha ang kriminal, dili ka mamugos pagsulod sa private domain. Gikas buntag kuno hangtod sa hapon, 2,000 policemen ni search aning 30 hectare, around 30 hectare nga property sa KOJC. Wa sila nakita adtong upat o upat lima ba to ilang gipangita. Wa sila nakita. Ang sunod nilang gibuhat, wa sila manggawas, ilang gibarricade. Mao na moingon ang mga lawyers, dili na kuno na makatarunganon. Wa man mo'y nakita, then get out from the property and then do another surveillance and another planning aron imong mapinpoint hain man itong kriminal. It's enough for you to search 10 hours, 11 hours, 12 hours. Ug wa jud kay nakita, no need to kanang mura bag i-freeze nimo. Ang tibuok community nga gitawag og private domain. Mao na giingos mga lawyers, lahi man sa version ang mga pulis. Mao na hangtod karon naa ning maong chaos. Unsa may gusto ni Kristo? Di ta magpakaaron ingnon, magpaka totoo ta. Uphold the truth. Kung ang tinuod wa gidiha ang kamatuoran, hunong sa pag-insist niya ng maong kamatuoran. Ayaw pagpakaaron ingnon. Ang Ginoo mas nasayod unsay kamatuoran. Adto unta ta magpakahero atubangan sa Ginoo, di ta magpakahero atubangan lang sa atong mga human authorities, labi na gyud sa mga human authorities nga dunay vested selfish interests.